Amen? Amen. Atong tayo kinatong buhi nga Dios, magaduol kita kaniya. Uban sa atong pagpaubos sa atong kagalingon. Amen. Yes, hallelujah. Duol kami,
Salamat. Continue to worship our God. Walay kong palagit kanimo Ginoo. Sa lungguman at ako kayo ka na. Salamat Lord. So sa imong presensya Lord. Tunay kalipay, kalinaw God. Imong presensya, oh Diyos, tunay kalipay. Sa imong presensya, sa imong presensya, oh Diyos, sa tunay kaharuhan, ay tunay kaharuhan. Sa imong presensya, oh Diyos, at tunay kalipay, at tunay kalipay. Sa imong presensya, oh Diyos, tunay bisan pa ang bahanding kahalimutan, walay kumpara sa iyo. Walay kumpara. Yes, Lord. Bisan pa ang bahanding kalimutan, walay kumpara kanimo. Makausap sa imong presensya, oh Diyos, sa tunay kalipay. At tunay kalipay, oh Diyos, sa imong presensya, oh Diyos, sa tunay kaharuhay, at tunay kaharuhay.
Thank you, Lord, sa iyong pagkamayo sa kinabuhi. Sa iyong presensya, doon nga dyan kalita, Lord. Sa iyong presensya, doon may katagpawan, God. Salamat, Lord. Nga ikaw, good ka doon eh. Nasa mong kasing-kasing sa iyong kinabuhi. Salamat, God. Nga ikaw, good ka doon eh. Niya sa mga ngayon. Dalaygin ka, Lord. Salamat, Lord, sa mga akong buwang anak ko, Lord. Nga sa cross, yung mga iulan, yung mga kagalingan na sa pagpasayo sa mga kasunod. Salamat, Lord, sa pagkamaayo, Lord, sa mga kinabuhi. Tungog, himaya, pagpasalamat, akong ginabalik sa iyong hangganan. Amen! Mga kadaugan, no? Hinahanglan kung kinsa kay naguros-uros din nga mo ani diri sa tubangan aron ipahayag ang iya ha. Kadaugan, pwede ra mo maanhi dire. Tindog o pagpasalamat. Ang akong pagpasalamat kaya sa Ginoo mga igsoon nga sama ka ngayon. Ako kayong pasalamatan ang Ginoo bisan pa sa panahon nga gayon nga yang gihatag nga rin ako. Bisan sa mga trabaho, pagsulay sa trabaho, bukat kayo ako mga trabaho pero ako ipasalamatan ang Ginoo kay tungod siya kay nagbugang pagkakalitan ako na naimong mga likon, ako nga panglawas. Kanya, nasinati yun ako nga ang Ginoo yun niya yun sa kuwa nga ako ang kinabuhi nga iya di ba kanabang naga-diminar ba kaya ang gagay sa kuwa kay wala pang Ginoo siguro sa ato mga plano karon sigurado kita nga mapakyan kayo sa ako mga plano ako pinigimitan na sa Ginoo pero ang Ginoo pinaghatag o diktar kani sa akong mga pangunahuna na dili maayo sa akong ipasalamatan ang Ginoo nga sa iyang pagkabang nga rin ko nagmadaogon ko nga wala madala sa mga pagsulay sa mga sitwasyon sa kinabuhi kay ang pagsulay mga igsoon usa ka na ka timailan nga yan imo makita nga unsa ka kalipod sa imong pagkakristuhanon. Kaya sa diya nga sulayan ka nga madawon ka dayon nagpasabot kini nga ang imong pagkakristuhanon dili tinud-anay kundi nagpaila lang ka nga kristuhanon pero wala sa tinuuray nimo nga ikaw nagabuhat gyud diha sa ato nga buhi nga Dios. Mao na ang ito nga maila nato ang usa ka kristuhanon nga bisan sa liyo sa mga pagsulay magmadaogon siya tungod kay ibuntog niya ang mga pagsulay tungod kay ang Ginoo may naga-maniobra sa iyang kinabuhi. Ang Ginoo may naga-dikta sa iyang kinabuhi. Usap-usapton ang Ginoo mo kayo'y naga-uban sa iyang kinabuhi mo na nga hinungdan nga nagmadaogon ko karon o ang Ginoo usap mahimo nga dako alang kanato kung nagmadaogon usap ang Ginoo alang kanato. Kailangan tayo ang Ginoo, no? Bisan pa kung ikaw yun ay anak sa Ginoo, ug na may mga pagsulay nga maabot sa imong kinabuhi. Dili jud ka magpadala kundi mubarog yung kauban sa Ginoo. Kinsa pa diha mga igsoon ay mga kadaugan. Pasalamat ako na lang po, kumano. Pasalamat ko sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo, maayo kay sa akong kinabuhi. Kay ato ning aging simana, na maabot mo kini natong pagsulay, mga problema. Labi na kay katong naming ipabati tulo mi kabuk nga naay sakit. Duha jud mi hapit mi nagduha ka semana, wa jud mi mga income kay naglubog mi duha ni Miguel. Mao pay pagtrabaho ni Brian sa Capitol. Mao nang ang mga bayrono nag-abot motor kini ang suga ug tubig. May nagani kay gitaplan kong lani. Mao na nagpasalamat ko niya pagka Lunes, putno na yun ang suga kay naanay disconnection. Mao tong
na ako'y giduol nga tao nag-ampo ko sa Ginoo nga Lord, tabangi ko Ginoo. Kung imo ba ning kabubuton Lord, kay tungod kay katong natauran mig suga, nagpasalamat ko to na mo damang anong natauran mig suga. Ya karon kay basi yung mga putla naman ko siguro ni. Kay wa mi dako ko na kung mayroon nun kay kani ang arrears pabayaran ng 1.5 yang amo pa yung current. Yani ko asa man kumangita ani nga wala man jud mi pangita ni Miguel kay naglubog man mi mga duha ka semana. Mo to nag-ampo ko sa Ginoo. Iko nga akong giinan ako mga sako. Kabubuton siguro sa Ginoo kung putlan ta, kabubuton mi sa Ginoo kay gipahayag ta. Wa naman noon tay pagtuon sa pulong sa Ginoo. May patong na kanang walay kuan, walay suga. Kay ang kanila kag-upat ka buok magbasa kog Biblia murag una-una siguro sa Ginoo. Kanina na ni kahayag ka makita ka tan wa kay mayroon nun dili na noon murag magkuan gas TV. Mo to murag realize ko ba nga Lord kung putlan minimo sa suga Ginoo magpasalamat lang gihapon ko Ginoo kay basig mao mi pagtugot nimo gitugutan siguro kun nimo Ginoo kay murag nakalimot na manggod. Oh makakuan ta sa pulo sa Ginoo pero mas labon ditong TV murag magpakuan ta ba mo nang ipo ko nga ako sa kabubuton sa Ginoo kay basig wala naman ko na nga itong mga pupos, laram ko na ng TV God. Nga mo itong, pero nagapalaga po yung Lord, kung imo ni kabubot on Lord nga puplan, wak ko'y mahimo. Pero imo may pasigaan, naadyo kay tao, nga imong pagahikapon. Mo ito, naapot ko'y kainan mo, tapos palingki, ningon ko nga, pahiram ako ni na, o gani ang kwarta, Dusmil. Mo ito, nikatawa siya. Mo ito, pasalamat ko sa Ginoo kay murag iya pong gitubag nagkuan po tong kuan ba motor po kay ana ko pong gipilapan ana pong gipilmahan pizza 15 wa magyapon ko inaabot nga kwarta nagpasalamat jud ko kay ang manager po sa kanang kuan Gilmart ning adto po sa palengke sa tindahan nagpasalamat ko sa Ginoo kay pag-abot dito ako po na yung ko nga hello sir wala ako pong entertain ba ni ko nga mingin mo to pag-abot ni Miguel ni siya nga hangyo ari si Sirit nga kinatapusan mo to gilakaw ni si Miguel kay mauwaw mo na mo tong istorya sa amin niya mo tong ako pong gihangyo nga sir ako ra ba bayron nun sa motor karon na ba tong pizza 15 kaya happy naman na biya ko dito murag ako pong gihangyo siya ba nga di ko na sir ay ako karon kinatapusan isang kinatapusan mo kamubayad ganun mong bayad magka pizza 15 niingon siya motong dako ako pasalamat sa Ginoo kay ang manager gihika po sa ang iyang kasing-kasing ko nakapirma sa Ginoo at bahala ako. Name ko po nagpasalamat ko dako sa Ginoo kay ang pabor sa Ginoo iya jung gihatag sa ko wala gyud nagkulang ang Ginoo sa ko. Mao na ako gipasalamatan ug ginaday nako ang Ginoo sa tibok nako kinabuhi kay ang Ginoo wala gyud nagkulang kanako. O kinsa pa ang naay kadaugan tindog sa ato ba nga? O ipayag ang inyong kalaugan. Sawang lang. Ate. Sasa sa nakulas. Praise the Lord. Ang matagusan no na adyo kadaugan. Bisa pula pa na sila motindog masay na ang Ginoo sa tanan. Naduna di kadaugan ang matagusan nato. Sa tibok gani si mana na ana di tay kadaugan. Oh, ang akong pasalamat usab no kadaugan ako diya sa Ginoo sa iyang pabor. Na bisan idarana ko dunay kusog naghatag ang Ginoo sa akong kinabuhi. Maayong panglawas, kung ano mapibation nga kakapoy, pero dili ingon nga maglubog yung ko balik. Ikapoyan ko puro paghitsili ko ginigda. Mao na ako nga gipasalamatan sa Ginoo nga ani at pa ko kauban ninyo. O pasalamat ko sa kusog, karikon, o kadasig. Malipay jud ko panahon na nga mga ingon ani. Gusto gani ko nga mukuyo ko kanunay dito ila ka anali. Malipay jud ko. Ano man, tungod kay akong kasing-kasing naga kuan bitaw nga di ko muundang sa pagpangalaga tungod kay mubo na lang akong panahon. Pila na lang akong panahon. O si Tinta Mangari, upat na lang katuwig. Kanang upat katuwig, ako yun ang igugol diya sa atong buhay nga Diyos. Praise the Lord. Dalay ko ng atong buhay nga Diyos. Praise God. Amen. Ang mga anak kayo sa Ginoo madaugon. Amen. Ang dako na to nga kadaugan ang gininhawa. Amen. Ani kita nga buhi pa.
Amen. Makadahig pa ta sa atong buhi nga Dios o makaalagad nga to kaniya. Amen. Hallelujah. Wala kayo'y makakumpara sa atong buhi nga Dios o wala'y makatandi sa atong buhi nga Dios. Busa takos gayud siya nato nga pasalamatan pasidunggan sa tibok natong kinabuhi. Amen. Hallelujah. O karon panahon na usab kita nga magapamati sa pulong sa Dios. Dako na ko pasalamat nga gitagaan ako ko pribilehiyo sa Ginoo nga makashare sa iyang pulong. Kaya ang atong pastor gigamit usab siya dito sa Davao City aron sa sangyaw sa pulong sa Dios. Akong gihangiwatanan sa pagpanindog kung aduna kamoy mga Biblia atong pag-abrihan diri sa Lucas. Lucas Kapitulo 6 versikulo 30 hangtod sa 35. Lucas Kapitulo 6 30 hangtod 35. Nagaingon ang pulong sa Dios. Hatagi ninyo ang tanan nga mangayo ug kung may mukuha sa inyong butang ayaw na kinig bawiya. 31. Buhatan ngadto sa mga tao ang gusto ninyo nga buhaton nila nganha kaninyo. 32. Kung mauray higugmaon ninyo sila nga nahigugma kaninyo ngano magpaabot pa man kamo panalangin bisan gani ang mga makasasala na higugma man ni atong higugma kanila. 33. Ug kung mauray buhatan ninyo maayo kadtong nabuhat kaninyo maayo nganong magpaabot pa man kamo panalangin bisan gani ang mga makasasala nagbuhat man ni ana. 34. Ug kung maoray inyong pahulamon kadtong inyong gituuhan nga makabayan nganong magpaabot pa man kamo panalangin bisan gani ang mga makasasala magpahulaman ngadto sa mga makasasala o magpaabot sila nga bayran sa samang kantidad. 35. Higugmaan ninyo ang inyong kaaway, ang inyong mga kaaway o buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpabot nga bayran kaysa ingon niini dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdon nga Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamat o ingon man sa mga dautan. Dalaygon ang pulong sa Dios, magaako kita. Labing halangdon o gamhanan namo nga Dios among giila Ginoo nga ikaw gayud ang tag-iya sa tanang butang nagabuhat sa langit ug sa yuta. Kung ikaw Ginoo nagahatag kanamo kinabuhi. Salamat o Dios nining kahigayunan nga kami na usab magtuon sa imong pulong mamalandong sa imong pagkamaayo sa imong paggagamhanan. Lord, ikaw magapadayag sa imong pulong ning oras kabuntagon ngadto sa imong mga katawan. Gamita ang akong baba nga magasulti sa imong pulong o Dios uban sa imong pagdihog o Dios. Ikaw gayud amahan makikistorya sa among taliwala karon pinaagi sa imong pulong. Salamat o Dios, ikaw mag-aabre sa matag usa nga itulungog ug hunahunag kasing-kasing nga ako gay masabtan ng imong pulong ug makita namo ang mga kahibulongang butang pinaagi sa imong pulong o Dios. Salamat amahan nining pagabuhaton nimo nining oras sa kabuntagon namong gitugyan ang tanan diha lamang sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Kalingkod na ang tanan. Praise God. Nagaingon siya sa verse 30. Hatagi ninyo ang tanan nga mangayo. Amen. Dili day ta mo pili igsuon sa atong hatagan kung naalang ta. Amen. Hatagi ninyo ang tanan nga mangayo o kung may mukuha sa inyong butang ayaw na kinig bawiya. Kung aduna din mukuha sa atong butang igsuon dili na din nato bawion. Nganuman, ang Ginoo na may mamuhat ni atong nga tao. O ang Ginoo na usab mo panalangin kanimo. Amen.
Mao kana ang pulong sa Dios nga naga-remind ka nato, nagatudlo ka nato. Nga hatagan nato ang tanang mangayo ka nato. Kung ano anaa lang ta ni ana nga iyang gipangayo. Hallelujah. Nagaingon siya sa verse 31. Buhatan ngadto sa mga tao ang gusto ninyo nga buhaton nila nganha kaninyo. Mayo kung unsa imong gitanong, mao sab imong maani. Kung nagtanong ka og dautan sa imong isig ka tawo, dautan mo sab atong maani. Apan kung maayo ang atong gibuhat nato kanila, bisag gibuhatan ta og dautan, apan maayo lang gihapon ang atong gipakita kanila. Ang Dios gayon magapanalangin sa matag usa ka nato. Amen. Hallelujah. Nagaingon siya, buhatan ngadto sa mga tao ang gusto ninyo nga buhaton nila nganha kanimo. Kung gusto kita nga maayo ang pagabuhaton sa mga tao ngani kanato usa atong buhatan usab silang maayo nga makapahimuot ngadto sa Ginoo. Hallelujah. Bisan nay mga tao sa kalibutan nga bisag ipakitaan na nimong maayo apan dili gahapon maayo ang ilang ipakita kanato. Ang Dios itugyan sa Dios ang tanan kay ang Dios na magapabuhat nining tanan. Amen. Hallelujah. Padayon ta. Verse 32. Dali ra ni ang akong i-share sa inyo igsoon. Ug kung mauray higugmaon ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pa man kamo panalangin. Amen. Dili day nga katong aturang higugmaan katong higugma nato. Katurang nahigugman usab nato mo apod atong higugmaon dili day igsuon bisag wala ta nila higugmaa ato usab silang higugmaon. Amen. Kay ang Dios gani nahigugma sa mga dautan kita pa, no? Ang Ginoo wala nakahimo og sala. Perpekto siya apan gihigugma niya ang makasasala. Kita usab nga nakasinati sa gugma sa Dios. Ato usab ipakita ngadto sa mga katawhan nga dili angayan higugmaon. Apan pinaagi sa gugma sa Dios nga atong nasinati ato kini ipakita ngadto kanila. Amen. Ang gugmang langit nun. Hallelujah. Bisan gani ang mga makasasala na higugma man ni atong nahigugma kanila. So mo kana mga makasasala, mo ra po to ilang higugmaan katong nahigugma kanila. Mo ra po to ilang maayo tagad katong maayo usab nila. So inga na ang mga makasasala. Pat kita nga mga niluwas sa Dios ug nasinati ang gugma sa Dios. Bisan sila dili angayan higugmaon, apan na atong ipakita kanila ang gugma sa Dios tungod kay atong magnaangkon ang gugma sa Dios nga mao ang kaluwasan. Amen. Hallelujah. Padayon ta igsuon 33. Ug kung mauray buhatan ninyo ang maayo buhatan ninyo maayo kadtong nagbuhat kaninyo maayo nga nganong magpaabot pa man kamo og panalangin. So samara no sa miaging mga verse nga dili lang di ay ta mo buhat og maayo katong maayo ra pod nato. Dili ta mo pili og tao katurang maayo usuon nato mao ra pod atong buhatan og maayo. No bisan pa man sa gawas no naay mga tao diha nga usay naay mangayo sa tuwa, naay mangayo sa tuwa nya dili nato pansinon. So bisag wala nato sila nasinati po atong nakita nga nagkinahanglan sila ni ana. Ato silang ipakita nato ang maayong mga buhat nato kanila bisan pa man sa gawas, no? Daghang mga katawhan nga nagkinahanglan usab sa tabang bisag kunting
Simti mo ang atong ikatabang kanila. Atong ipakita ang maayong mga buhat ngadto kanila. Kung ang Dios mahimaya o malipay sa imong gibuhat igsoon. Amen. Hallelujah. Padayon ta. Bisan gani ang mga makasasala nagbuhat man ni ana, no? Bisan pa man ang mga makasasala kung adunay manglimos sa ilaha, tan-awon po nato kanang nanglimos kung angayan ba siya nga tabangan. So, minghata gani ang makasasala kung sa pagkakita nga matarong, nga gimatarong sa Ginoo, nga sanati na to ang pagkamaayo sa Ginoo. Ato gayong i-share ang atong nadawat nga panalangin na to usab sa uban. Amen. Hallelujah. Nagaingon siya diya sa 34, o kung mauray inyong pahulamon, katong inyong gituuhan nga makabayad, nganong magpaabot paman kamo panalangin. Hallelujah. Nagaingon siya nga, kung mauray inyong pahulamon, katong inyong gituuhan nga makabayad. Adunay tao sa mga nga, kaya murang sa tuwan, usay di makabayad. Pero igsuon, ang nindot kayo nga atong buhaton kanang kung aduna lang kitay bahandi. Atong pahiramon tong dili makabayan. Ngano man, ang Dios may mo panalangin kanimo. Amen. Hallelujah. Nagaingon siya nga kung mauray inyong pahulamon katong inyong gituuhan nga makabayan, nganong magpaabot pa man kamo panalangin. Amen. Dili lang daita nga mo pahiram o mo pahulam katong gituuhan nato nga makabayad. Kaya kung dili sila makabayad, katong nahiram sa tuwa, ang Dios mo panalangin kanimo igsuon. Amen. Kung atong itugyan kaniya, dili ta masuko niya tong nga tao. Kaya ang Dios mo panalangin kanimo. Amen. Sa atong mga buhat, sa atong mga kamot, ang Dios magapanalangin ka nato igsuon. Kaya mao ka na iyang saad. Siya mga katawhan nga ang Dios gayon mo panalangin sa iyang mga anak. Hallelujah. Nagaingon siya diya sa Proverbs, atong tanawon din sa Proverbs 19 verse 17. Nagaingon siya, kung muhatag ka sa mga kabus, samara nga nagpahulam ka sa Ginoo. Amen. Kung muhatag kita sa mga kabus, igsuon, samara nga nagpahulam ka sa Ginoo. Dili. Ang Ginoo ra ba mao itinugdan sa tanan. Samara nga kita nagpahulam sa Ginoo. Amen. O mubalo siya kanimo. Amen. Kung ang mga kabus na igsuon ng atong paghulamon o atong hatagan, ang Ginoo gayud ang mubalos kanato. Mao ka na ang iyang pulong igsuon. Dili ba kakon ang pulong sa Dios? Iya yun nga tumanon ng iyang pulong. Tungkol kay atong Dios dili ba kakon. Matinud-anon, matinumanon siya sa iyang pulong. Kung muhatag ka sa mga kabus, samara nga nagpahulam ka sa Ginoo, o mubalos siya kanimo. Hallelujah! Ang Dios de mubalos kanato igsuon kung kita mupahuram o muhatag nato sa mga kaigsuonan nato ng mga kabus. Ang Dios gayon mo panalangin kanato. Amen. Hallelujah. Ato sang mabasa diya sa Mateo 5. Mateo 5:42. Nagaingon usab siya diha. Kung may muhangyo kanimo ug usa ka butang, ihatag kini kaniya ug ayaw bali-bali ang buot mo hulam kanimo. Amen. Hallelujah. Kung may muhangyo nato igsuon atong mga kaigsuonan, kung may muhangyo nato butang man o kwarta, dili gyud nato balibaran ni igsuon kung naalang ta. Amen. Kaya ang Dios nakakita sa atong hunahunag kasing-kasing, wala kay matago sa atong buhay nga Dios. Ingon siya, kung may muhangyo kanimo o usa ka butang, ihatag kini kaniya ug ayaw balibari ang buot mo hulam kanimo.
Amen. Dili na to balibaran igsuon. Kung ano na may muhulam nato. Kay kung atong balibaran, atong gibabagan ang panalangin sa Ginoo niya na igsuon. Amen. Kay gusto sa Dios nga kita iyang panalanginan. Busa ato tumanon ang gipamulong sa Dios. Hallelujah. Kung ano na may muhangyo nato, ato silang hatagan, dili nato balibaran. Amen. Hallelujah. Mao kana ang pulong sa Dios nagapahinumdum, nagatudlo nato samtang kita nagpaabot sa iyang pagbalik. Hallelujah. Padayon kita igsoon sa atong teksto sa Lucas 6:35. Higugmaan hinuon ninyo ang inyong mga kaaway o buhata ang maayo ngadto kanila. Hallelujah. Ingon ang pulong sa Dios, higugmaon nato ang atong mga kaaway. Amen. Nagatudlo ang pulong sa Dios kanato. Tungod kay ato mang na angkon ang gugma sa Dios, ato usab silang higugmaon igsuon. Amen. O buhata ang maayo ngadto kanila. Amen. Ato buhaton ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran kaysa ingon niini dako ang ganti nga inyong madawat. O kamo mahimong mga anak sa labing halangdon nga Dios. Hallelujah. Sa diha din ato kini buhaton igsuon dako nga ganti nga ato mapaabot. Amen. Gusto ka ba mo dawat ni ana igsuon ang ganti nga gitagana sa Dios? Busa atong higugmaon atong mga kaaway. Dili nato ni mahimo kung sa atong kaugalingon lamang. Apan pinaagi sa grasya sa Dios, mga ikitagtabang sa Ginoo. Pinaagi sa gugma sa Dios, ato maipakita ang gumang langit nun ato kanila. Amen. Hallelujah. Dako nga ganti nga gitagana kanato igsuon. Hallelujah. Kung ato kining buhaton igsuon. Dili kay mapakyas ang atong mga gibuhat. Tungod kay naka-record ni dito sa langit. Amen. Ang atong mga maayong mga buhat o mga mali man nga buhat ang Dios kanunay nagalantaw kanato. Walay matago diha kaniya. Musa atong buhaton ang pinakamaayo para sa kahimayaan sa Ginoo. Kaya ang Dios mahimaya o mahimuot kanimo, ang Dios mo panalangin kanimo kanato tanan. Hallelujah! Dalaygon ang pulong sa Dios. Atong makita usab diri sa 1 Corinthians 1:7. Nagaingon usab siya diha. Ug tungod niini, wala kamo makulangi sa tanang panalangin. Amen. Sa diha day ato kining buhaton igsuon. Dili gyud ta makulangan sa panalangin. Amen. Hallelujah. Ang una, atong hatagan ang tanan mangayo kanato. Kung aduna lang kita ni anang ilang ipangayo. Ikaduha, buhata ngadto sa tanang mga tao ang gusto natong buhaton ngadto kanila kanato. Buhatan nato silang maayo. Ipakita nato ang maayo aron ang ilap usab nilang ibalik nila kanato maayo usab nga mga buhat. Ikatulo, higugmaon nato. Dili lang nato tong higugmaon katong higugma nato. Bisan pa man nga gisalikway ta, ibay-biyay ta, idaw-daog ta higugmaon gyapon nato sila. Kay mao kana ang pulong sa Dios. No? Pinaagi sa gugmang langit nun maipakita nato ngadto kanila. Ikaupat, buhatan nato maayo sila. Amen. Pakita nato ang mga maayo mga buhat nato kanila. Ang ikalima, higugmao nato ang atong mga kaaway. Amen. Kay dili tao ang atong kaaway igsuon. Isa man atong kaaway. Mga principalities of darkness.
mga kampo ni Satanas, no? Mga spiritual. Mo kana atong mga kaaway, mga kampo ni Satanas dili ang tao. Kana gipossess lang sa yawa ang iyang kinabuhi, gidaot lang sa yawa ang iyang kinabuhi. Busa igsuon ato silang higugmaon. Ipakita nato ang maayong mga buhat nato kanila. Hallelujah. Sa diha ato kining pagabuhaton igsuon. Usa may giingon sa diha sa 1 Corinto 1:7. Ug tungod niini wala kamo makulangi sa tanang panalangin. Samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Hallelujah. Samtang kita nagpaabot sa pagpadayag sa atong buhi nga Dios, dili gayud ta makulangan sa panalangin nga atong gikinahanglan matag adlaw. Hallelujah. Sa diha kitang magatuman sa gisugo sa Dios kanato. Sa pagtuman sa iyang mga pulong iyang ipadayag karon, no? Dili kini akong pulong igsoon kundi pulong kini sa Ginoo. No, samtang kita nagpaabot sa pagbalik sa tungbuhi nga Dios, dili kay kita makulangan sa panalangin. Itagbo gayud niya ang atong mga pagkinahanglan sa matag adlaw. Amen. Dili gyud ta papasmuhon sa Ginoo. Daghan kay pamaagi ang Ginoo igsoon aron pakaon ang iyang mga anak. No, atong mahinumduman si Elijah. Grabe dito nga lugar, gutom kaayo, miabot ang kagutom. Wala na gid sila makita nga pagkaon, apan ang Dios nagagamit kung usa ka hayop nga usa ka langgam. Amen. Ang Dios usa magagamit igsuon. Matagbo ang atong mga pagkinahanglan matag adlaw. Dili gyud ta niya pagutuman. Dili gyud ta niya kakulangan sa atong mga pagkinahanglan. Kay saad sa Ginoo sa iyang mga katawhan, dili gyud ta niya kulangan sa panalangin. Sa dihang nagatuman kita sa kabubuton sa Dios, sa dihang pasidungog kita sa tungbuhi nga Dios, bisan pa man sa taliwala sa mga pagsulay abot kanato, mga kalisdanan, mga pagbiyay-biyay, mga pagdaog-daog, apan nagatutok lamang kita kang Ginoong Hesukristo. Ana agad ang iyang panalangin kanato igsuon. Amen. Makalahutay gyapon kita, makapadayon gyapon kita sa pag-alagad tungod kay atong giilang atong Dios mo ay tinubdan sa tanang butang na atong gikinahanglan. Atong tagaan sa makusog nga palakpak atong buhi nga Dios. Hallelujah. Glory to God. Dalaygon ka o Dios sa walang katapusan. Ang iyagay mga katauhan, iyang mga anak, dili gayud kakulangan sa panalangin. Mao kanayang saad igsuon kanato samtang kita nagpaabot sa pagbalik sa tungbuhi nga Dios. Dili kita niya pasagdan. Amen. Iya ganing gipakaon ng mga langgam unsa pa kita nga iyang gipakamatyan. Amen. Dili gyud ta niya pasagdan igsuon. Mao kanayang saad igsuon sa diha atong tumanon ang pulong sa Dios. Dili gyud kita makulangan sa panalangin. Itagpo gayud niya ang atong mga pagkinahanglan matag adlaw. Hallelujah. O ato gayud na sinati o nadungog nato sa mga kadaugan ng mga testimony sa atong mga kaigsuonan. Nga wala gayud nagbiya ang Ginoo, wala gayud nagpasagad ang Ginoo. Ana agayud ang pabor sa Ginoo, grasya. Iyang gibubo ngadto sa iyang mga katawhan nga matinud-anon na nagatuman sa iyang pulong. Hallelujah. Hallelujah. Ang atong conclusion igsuon diri sa Episo 5 gaingon diha igsuon. Episo 5:1 hangtod sa 2. Sanglit kamo minahal man nga mga anak sa Dios, paningkamot gayud kamo nga may sama kaniya. Amen. Mga minahal ta sa Dios, mga hinigugma ta sa Dios. Amen.
ato gayud kanang naangkon ang gugma sa Dios tungod kay ania kita nagpasidungog nag-alagad ngadto kaniya. Nagaingon siya, paningkamot gayud kamo nga mahisama kaniya. Amen. Nagaingon si Pablo sa mga taga-Episo, paningkamot. So aduna gayud effort igsuon. Maningkamot ta pinagi sa grasya sa Dios. Amen. Nga mahimo kita mahisama kaniya. No, mahisama kaniya. Ngunit siya, ana kaniya sa atong buhi nga Dios ang mahigugmaon. Maluluyon, taas nga pasensya. No? Gayon siya nga atong paningkamutan gayon nga mahisama kita ngadto kaniya. Ngadto sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Verse 2, magkinabuhi kamo diha sa gugma. Amen. Sama nga gigugma kita ni Kristo. Amen. Hallelujah. Magkinabuhi kamo diha sa gugma. No? Kung aduna di tay gugma igsuon sa atong isig kataos, sa atong kasing-kasing, ang katong sala sa atong mga igsuon, matabunan to sa gugma. Amen. O kalimtan na nato itong igsuon. Tungkol kay ana ang gugma sa Dios. Amen. Dili na to ang sayop sa atong igsuon atong makita, kundi ang gugma na sa Dios ang atong makita. Amen. Hallelujah. Magkinabuhi kamo diha sa gugma, samang nga gihigugma kita ni Kristo. O gitugyan ang iyang kinabuhi. Alam ka nato. Sama sa mahumot na halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Hallelujah. Gihalad ang iyang kinabuhi. Gihalad ang kinabuhi sa Dios. Alam ka nato igsuon. Hallelujah. Aron kita makaangkon sa kinabuhing walay katapusan, kaluwasan nga itong maangkon. Iyang gihalad na iyang kinabuhi sama sa mahumot na halad na sinunog nga makapahimuot sa Dios. Amen. Walay lain nga qualified nga ihalad kundi si Hesukristo lamang. Tungod kay siya lamang ang himpit, balaan, ug siya lamang ang qualified nini. Musa igsuon, pinagi sa gugma sa Dios, naangkon na to ang kaluwasan. Amen? Pinagi sa gugma sa Dios, nakabaton kita sa kaluwasan. Nakabaton kita sa kasiguruhan sa kinabuhi. Nabatunan na to ang paglaom. Pinagi sa gugma sa Dios. Musa igsuon, ato usab ipakita ang gugmang langit nun ngadto sa atong isig katao. Hallelujah. Tungod kay naangkon naman nato ang gugma sa Dios. Hallelujah. Salamat sa pulong sa Dios. Nagapahinumdom kanato nga ato gyud ipakita ang gugma sa Dios ngadto sa atong isig katao. Tungod kay atong naangkon una sinapi na ang gugma sa Dios. Paningkamutan nato pinagi sa tabang sa Dios. Kay sa ato lang kaugalingon, dili din nato ni mabuhat igsuon. Nagaingon siya, paningkamuti nga mahisama kamo kaniya. Kisa man ni kaniya sa Hesukristo. Paningkamutan nato pinagi sa tabang sa Dios, pinagi sa ato mga pag-ampo nato kaniya. Ato gayud kining mabuhat igsuon. Hallelujah. Dalaygo ng pulong sa Dios. Ako gihangyo tanan sa pagpanindog. Hallelujah. Atong pasalamatan ang atong Dios nining kabuntagon bisan pa man siya ang mga pulong karon. Hallelujah. Nga nakikistorya ang Dios kanato. Nga atong higugmaon, nga ato ang atong isig katao, ang atong kaaway. Atong ipakita kanila ang maayo mga buhay. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo sa imong kinabuhi. Nga kanunay ikaw, nagapahinumdom ka namo pinagi sa imong pulong o Dios. Nga samtang kami nagpaabot sa imong pagbalik o Dios. Nga mahimo gayon mahimpit, masangkapan ang imong mga katawhan o Dios. Nga sa imong pagbalik o Dios, wala gayon ni kunot ni mansa nga mong kasing-kasing.
Lord, pasayloan kami. Sometimes, Ginoo, kung sa may gibuhat sa mga katawan ka na mo mausap ang gibuhat. Pandili day ikaw na himaya niya na. Wala day ikaw na himuot niya na, O Diyos, pasayloan kami, O Diyos. Pasayloan kami, Amahan. Salamat, Lord, nining kabuntagon nga ikaw naging-istorya ka na mo. Pinagi sa imong pulong, O Diyos, nga mong ipakita ang gugmang langit nun. Nga to kanila, tungod kay amo mang naangko ng imong gugma, O Diyos. Amo sa ipakita nga to kanila ang gugmang langit nun. Salamat, Amahan. Diligwid na mo kini mahimo ang tanan. Apan pinagi sa grasya tabang nimo, pinagi sa bala ang espiritu nga mao gay magagiya sa among kinabuhi. Magapamuhat sa among kinabuhi, amo gay kini matuman, mabuhat, Ginoo. Ang imong ipabuhat nga ri kanamo, O Dios. Nga amo gay higugmaon ang tao, ang mga tao nga dili angayan higugmaon. Among ipakita na to kanila ang gugmang langit. Hallelujah. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. Salamat, O Diyos, sa imong mga pulong karon. Ikaw magasilyo sa imong mga pulong, O Diyos. Nga dili kini mo labay nga kawang sa among mga ligdulungog kasing-kasing. Samtang kami nagulat sa imong pagbalik. Among inumduman kayo ng imong pulong, O Diyos, sa kanunay. Nga ikaw dili gayon ka. Dili gayon nimo kami pasagdan, ni makulangan sa panalangin, sa diang magatuman kami sa imong pulong, O Diyos. Salamat sa imong saad, O Diyos. Dili gayon ka mapakyas, dili gayon mapakyas ang imong mga pulong. Busa huktan na mo kini ang imong pulong, imong saan. Hallelujah. Ikaw ang Diyos. Magapamuhat sa matagusan na mo ang kinabuhi karon. Nasabtang kami magauli sa mong panimalay. Babaon na mo ang imong pulong. Hinumduman na mo kanunay ang imong pulong, O Diyos. Buhi o gamhanan ang imong pulong nga magapamuhat sa mong kinabuhi. Awo gayon palandungan kanunay ang imo mga pulong, O Diyos. Kay kini makahatag ka na mong kaligon, makahatag ka na mong paglaom kasiguruhan sa mong kinabuhi. Taliwala sa mga kalisdanan, pagsulay, mga kakulangon, mga pagbiyay-biyay, mututok lamang kami kanimo. Kay diha kanimo maangkon namo ang tinuod nga katagbawan sa among mga kinabuhi. Salamat, O Diyos, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pulong, O Diyos, sa imong ipadayag ni ikaw tuhod. Kanimo lamang ang tanang dungog, himaya, kadungganan, pagdahi, pagpasalamat. Diha lamang sa gamhanan, kay bulungan ng balaan nga pangalan, nga maos ni Ginoong Hesukristo nga among Ginoong manluluwas. Ang tanan magaingon og Amen. Amen. Hallelujah. Kung taga sa makusok, palakpak at upuin na Diyos. Amen. Hallelujah. Glory to God. Nanapunta sa walahing bahay paghatag sa offering. Kaya natahan bang muhatag sa kalipay? Hatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Daygon ka ang Diyos, daygon ang ngalan niya. Sa kalipay kasing-kasing. Hallelujah. Magkapunta. Lord, thank you sa offering na ipanghatag sa mga kaigsunan. Lord, ikaw na pang magpanalangin sa ilaha, Lord, sa ilang mga trabaho.
Ikaw ang mag-bless sa ilaha sa pangadlaw-adlaw bilang panginahanglan, Lord. Lord, ikaw na dyan ang mag-iya sa ilaha kung asa nililagi pa mo, ikaw na mag-bless na sa ilang mga trabaho, Lord, ikaw na yung mag-uban sa ilaha. Ngatan ang lumimas. Amen. Praise God. Sa atong announcement, padayon ang atong prayer meeting every Wednesday, alas 7. Padayon tayo igsuon sa mga pagampo o ang manginala ni Ana sa pulong sa Dios, si Brother William Kiatson. O padayon ang atong panimbahon every Sunday, first service, alas 8. O sa second service, mag-aton o sa kita karon. O sa third service, sa ato kining suportahan igsuon ang mga buluhaton sa Ginoo tungod kay dili kay makawang ang atong gibuhat tungod kay ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Amen. Atong suportahan kini nga buluhaton kay dili kini buluhaton sa atong pastor kundi buluhaton kini sa Ginoo. Amen. Adunay dako nga ganti ang gidagana ang Ginoo sa matag usa kanato. Padayon lang kita nga mamuhat nga may kalipay. Amen. Hallelujah. Wala na way laing announcement. Kung wala na akong gihan tanan sa pagpanindog ato ta sa atong closing prayer, closing song sa atong pagawiton, alam kanimo ang himaya o Dios. Kanimo ang himaya, alam kanimo ang pag-ayi, gikan kanimo ang puso, alam kanimo ang dungo, Diyos ikaw. Oh Diyos, mag-aampo kita. Mahimayaon o dalaygon na mga mahana na sa langit Ginoong Dios, daghang salamat sa imong pagkamaayo kayo Ginoo sa among kinabuhi. Ikaw ang tinubdan sa tanan ug usa kami kanunay magpasilungog, maghatag og mga pagpasalamat diha kanimo Ginoo. Tungod kay ikaw ang Dios na higugma nga ni kanamugan. Lord, salamat Amahan sa matagpulong nga diin nabati nami ang Ginoo. Lord, silbi kadto Ginoo nga dili mo labay kawang mo Dios, kundi dili magapabilin gid Amahan ang imong pulong sa among matag usa nga kasing-kasing. Kay ang imong pulong Ginoo bililhon gayud Amahan sa among kinabuhi. Tungod kay kini mo imong iya kanamo sa pagkinabuhi gayud Amahan nga matarong diha sa imong atubangan.
Lord, salamat Amahan sa imong gugma nga ni kanamo nga magapabilin. Kami o Dios nga mga lagad tungod sa imong gugma Amahan. Lord God, salamat Ginoo bisan pa sa among pagtapos karon Ginoo. Lord, akong mga pag-ampo kanunay ikaw dasig kanamo Ginoo nga din ang kainiton Ginoo sa kanunay sa among pagpangalagad mo ay maghahari sa among kinabuhi. Bisan pa sa magapadulong usab ngadto sa ikaduhang service Ginoo o sa ikatulo akong mga pag-ampo Ginoo ang imong pagpanalipod kanunay Ginoo maangkon sa matag usa Ginoo. Magapanalangin usab ikaw Dios sa magadala sa imong pulong ngadto sa ikaduhang service Ginoo. Salamat Dios sa imong pagabuhaton sa among kinabuhi. O kini among ginapasalamatan ang ngalan ni Jesus. Amen. Oh, I love you with the love.